Good morning mga kabaro. Kabaro no, nagyapon ko sa South Cotabato mga kabaro no. Domingo karon mga kabaro no, pizza 31. Ngita tag toothbrush mga kabaro kay pa may kadala ni Missy sa toothbrush no. Mas ko mugangan rin mga kabaro no. Nya ngita tag toothbrush rin mga kabaro. Uy, sarado mga tindahan dito kabaro. Ang sarap ka makapalit. Oh, toothbrush. Hey, hey, Dogi, mayad na agad ya. Sarado man. Ah, sarap tindahan eh. Sarado man mga tindahan dari mga kabaro no. Asa ito makapalitan eh. Mura o dito siguro ito makapalit mga kabaro no. Hindi tayo ito. Alas ay sa buntag mga kabaro no. Nya gabi pa ko wala ka toothbrush mga kabaro no. Kaya na nalimta na mo sa Davao akong toothbrush so joke kadala. Asa may abre ani. Or manghula na lang kag motor. Ay. Chisa. Ay mga kabaro. Ito sa mga kabaro. Dala na po walking mga kabaro no. Oops. Asa man ay tindahan dari hindi ito tindahan mga kabaro no. Asay hindi tindahan mga kabaro. Loy, mayad na aga Loy. Agday sarado pang mga tindahan. Hindi siguro lang kapalit mga kabaro no. Damo pabo. May kami sa probinsya mga kabaro no. Mayarong orasa. Wa kay mga sakyanan, mga gisdalan mga kabaro no nya. Mingaw mga kabaro no. Lami kay mong ginawaan. Presko kayo. Unlike sa Davao mga kabaro no. Nagrabe na gyud ka pollution. Si tatay. Ya, mayad na aga. Masabog lagi. Sarado mo. Ang ilang yun. Pangakig mga ido. Wi-Fi. Ayo. Ayo. Ay, ti ara mo toothbrush balik ya. Oh. Sige, tagay ko dun ate. Nga mga kabaro, no? Nakakita na tagpapos si Dari Lantin. Kadako sa ido.
Sige. Wala. Duha ka buhok te. Uy, lelay nagkulor te. Ah, sige. Yan, pero ah. Okay. Alis mga kabaro, no? Nakapalit na tao sa toothbrush, no? Tagbo tagpangit toothbrush kanila mga kabaro. Mahadang ito. Oy, amigo! Amigo kong isiro. Salamat ya. Salamat. Yan mga kabaro, no? Nakapalit ako. Duha ka toothbrush. Ay, inyok! Inyok! Unyok! Yeah! Unyok! Oh! Unyok! Unyok! Dili ah! Si Unyok mga kabaro, no? Ang iro. Iro nila hanti. Ginawa. Ginagukod ko mga kabaro, no? Ako mawan. Sugag. Sugag. Sugag mga kabaro. Pero ilang ido mga kabaro. Isuga yun. Pag sa karon mga kabaro. Nanda banda mga kabaro. Ako pong gitisting ang ako ang kano ako ron ang akong tripod. Ako mong tripod mga kabaro, lahi na akong gigamit no kining taas na mga kabaro no. Layo na siya ko ano mga kabaro no. No. Taas na siya mga kabaro. Di para atong isa nga mubuo siya mga kabaro nya. Dako kay kog naong. Kini mga kabaro layo kay ko murag gamay gigas siguro kog naong ani mga kabaro no. Murag nindot siya kaysa atong isa. Loy, mayad naga. Ano yung mga kabaro diri ah? Buntag sa'yo. Huwag yung sakinan mo agi mga kabaro no? Kung dili bike. Murag nindot kay diri. Matigulang ka mga kabaro. Murag kaya po ni sa mga probinsya sa Kukornon mga kabaro no? Shout out sa mga taga Kukorno no? Bugnaw niya. Solid kay mga kabaro ang simoy ng hangin mga kabaro no lahi ra gyud. Ani diri ah. Mga kabaro. Og gabi pa ko mga kabaro no wala ko katutbrush mo to nga ning kamot jud mig pangitag toothbrush buntag sayo. Oy. Unsa man ang gigamot ti kuya dia? Og maglami mga mga kabaro no. Uy. Ay, nga kuya. Sana. Sana. Kailangan ko. Kailangan ko guys. Kuha ni kuya. Yeah. Nami na nga tinangkong ba? Nami. Damo siya no? Ay, ay. Damo siya tinangkong. Diin ninyo ya. Diin ninyo ha. Ilocos ako? Ilocos? Oo. Ilocano. Ilocano. Pero diin ka mo gapuyo. Abroad ako. Abroad? Dali ay nyo ha? Diin ka ga-abroad ya? Saudi ako. Saudi? Layo bigno. Wala na sa abroad. Oo. Pero diri gid mo gapuyo ya? Diri gid mo gapuyo.
Hmm. Sige ya, salamat yan. Namin na basta buntag salad ba. Mga kabaro no, nahumanakog pa itong toothbrush mga kabaro niya sa karon. Mga pita mga kabaro no kay urag. Toothbrush ako daan usa ko mga api. Nya. Katong gi-harvest itong sili gahapon mga kabaro ba no. Yung harvest itong sili ba. Kini. Papagina ko naman og harvest mga kabaro no kay grabe man ka daghan di bunga mga kabaro. Nya. Nakalamang diri sa ugangan mga kabaro na ang saging mga kabaro binulig nga saging mga kabaro. Hindi kan dia mga kabaro ilang gito ba ako binulig oh. Mag-harvest na og sili? Oo. May na toothbrush may no. Fine. Ang hero, pakauna sa inyo. Biden. Si Biden. Oo, pagbutan ko kami. Ay butangan na to pagkaan na. Page. Ay naman dito ang page si Biden man no. Oo. Pagkaon sa giro mga kabaro no. Si itong husky. Hadlock mo ni siya mga kabaro. Gimo lang siyang gitawag nga. Di ni kagwas-gawas kay tungod sa kadako mga kabaro niya. Mamaak mga kabaro niya. 30 kilos man eh. Mo ni. Tara oh. 30 kilos. Oy. Pasilitan sa taga hugaw kayo, baho kayo mo kan. Isa, pasilitan sa taga. Na kabaro. Ay sa pasilitan sa taga, pasilitan. Okay. Ay sa. Ulat. Ulat. Sa umatot yan. Isa. Ulat ha. Ulat. Ayan. Ah, baro. Pwede rin, ito pa salita yung magkuhan. Ay mga kabaro, nung giuhaw ko siya. Oy, asa ang kuhan tae? Kuha sa na to tae. Ngabing uhawa gini niya mga kabaro, no? Giuhaw din siya, gisakto mga kabaro mo rin nga. Oops. Nah. Grabe lagi. Yan na. Ibiwa na natin mga kabaro, ano? Ulat sa! Ulat! Nah, kabaro. Pwede tayo. Hulat sa lagi, hulat sa. Ano sa lang? Ayan, nagbaro, no? Tapos na, nag-wild na. Kasi, husky ni mga kabaro, mga 30 kilos siguro ni mga kabaro, no? Nadako na kayo. Gamay pa kayo sa una. Kaya ba't tinandakuha mga kabaro, no?
Hey! Isa ulat. Nakakura. Hey! Ulat sa, ulat. Nakakabaro. Ulat sa, ulat. Dapat yun. Atis mga kabaro, no, na limpyuhan na itong kulungan ni Baydin mga kabaro. Ah? Kaya akong gilimpyuhan yung kulungan? Nya. Ano itong kawang kuhit mga kabaro. Oops! Gilimpyuhan akong kulungan ba? Akong ipasiritan ang... Kakon pa ba? Kasi ginundo ay nabiya. Napa, ara pa man? Damo pa ni. Agamay lang yung pagkakas. Oo. Dreman. Oh, ang manog lagi wa pa man ang gapakita ba? Ini mga kabaro. Oops. Ulat, ulat. Asa? Asa ba? Lagi, di na magwala. Asan to yung birahan? Bira-bira ni. Bira-bira. Itong bira sa kuwan. Ang yan ginaka. Ulat sa din. Dara, dara. Ara pa may sao. Dara, dara. Okay. Ulat sa, ibaliktad. Oy, Biden. Buo tara siya Biden. Magbuo ni siya basta ako. Hindi mo makuha ni diba? Ako ano kayo siguro sa adina. Ari ko, ari ko. Masya Allah. Ari ko sa. Ari ko sugas. Kanalay mo butangan? Oo, ano. Ini ding isa. Para ko na Tubi. Oh, ulat din. Ulat sa. Kasama siya. Bi. tubig. Sa ato sa ipakatatak ako para Oy! Okay. Dara. Sudah ma. Ah, sara mo to ihang sudlanan. Makaop na ma. Ano mga kabaro no? Hindi na magod siya magpagunit. Dara. Ready. Gamay na lang dahil siya ma. Kaya tayo pakain. Kada kada. Sabi ko ba si papat. Abtik yun dah. Begin. Biden oh. Ah, abtik yun dah. Abtik ko dito bos. Ay tubig isa. Tubig talaga siya. Kaon din. Ang sama? Ay naguro yung puta nga di biro yung kuwan. Tubig din yung gusto. What? Diba?
pwede. Tara ko Ang dako kay kitchen man no. Oh, ganun. Ay, aha. Kaon na, kaon. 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 Di pa na wala pa ni gutuman ni. Wala pa nagutuma. Tao na di Biden. Kau na. Oi. Ikuahal na siguro. Kaon na. Mana yung akbaro no? Mana yung pagkaon ni alagi abong tubi. Kasi iya po pa no. Ay, kaon na na. Kumana yung pagkaon ni mama og ni Biden mga kabaro no. Atong husky nila nga ero ni mama. Ma, diri sa kuma. Nya mga kabaro atong manog. Diri mga kabaro na dako kay diri nga bitin mga kabaro no. Gina Morning, Mine. Dahin ka? Hala, ning sunod si Kinain. Hala, Kinain. Ning sunod si Kinain. Dali, kinay. Kinain, saka dito, marakaw, saka. Dali. Saka. Ning sunod si Kinain. Ning sunod si Kinain. Ha. Sige. Whoop. Ha. Oops, sinadri ah. Ha. Ano ni mga kabaro, no? Sa karon. Ay, gahit naman ni. Ah? Adi sila. No? Nya mga kabaro no, mga pisa yung mga kabaro. Dagan salamat mga kabaro no.